Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinaka-epektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang 1 ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamayng sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Maayong adlaw sa tanan. Ang COVID-19 mao'y pinakadakong kontrabida na atong giatubang karon. Aron mapugnan ang pagkatak sa kontrabida ng COVID-19, nagkinahanglan kita og bida o kining bida na atong ipangita atong makita sa matag usa ka nato. Kitang tanan ang bida solusyon sa COVID-19. Ang
bida solusyon sa COVID-19 nagdasig sa katawhan na magbago sa ilang mga pamatasan aron mahimong bida batok sa COVID-19. Kini galakip sa upat ka litra nga BIDA. B. Bawal ang walang mask. I. Isanitize ang mga kamot. D. Distansya na isang metro. A. Action. Base sa tinuod nga impormasyon. Mga katawhan sa Bohol, iawhag ko kamo na mahimong bida solusyon sa COVID-19. Timan-an nato ang upat ka simpleng mga pamatasan Nagrepresentar sa litra nga BIDA. Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. ikaw ug ako Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. Itang tanan. Ang bida solusyon sa COVID-19. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solusyon sa COVID-19. Bidagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can Bida Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Good day, Philippines! Good day, Bohol! Good day, GCGMH! Mga Ka-Gallares, welcome back to our show, a show that is dedicated in keeping Boholanos informed to stay fit, healthy, and well. Mga Ka-Gallares, ako si Nurse Mark o kini mao ang GCGMH Healthy Bohol 2021 ug tungod kay nag-celebrar man kita karon sa atuang 2021 National Hospital Week, mao kini ang atuang GCGMH Healthy Bohol Special Edition. Nga nakita tulo ka mga lectures nga importante kaayo sa labi na karong taliwala kita sa pandemya sa COVID-19. O ang atong celebration sa National Hospital Week is sponsored by our GCGMH Hospital Operations and Patient Support Service headed by our Chief Administrative Officer, Ma'am Mary Grace Galieto. Mga Ka-Gallares, live kita karon sa ato ang FB page at GCGMH Official, at GCGMH Nursing Service, o sa GCGMH PHU Wellness. So mga Ka-Gallares, unsa pa minyong gihuwat, ayaw kalimti to stream, learn, like, share, comment, share, and win. Kay basig kamo na ang sunod nga winners atong Bright Tawhana Challenge kay kagahapon natay tulo kalaki winners of cellphone load nga worth 100 pesos each. O karong adlaw ato pa nang gipadak-an kay tag 200 pesos na ang cellphone load nga atong ihatag sa tulo nato ka viewers nga maka-answer sa ato ang Bright Tawhana question for the day nga atong i-reveal karong taod-taod. Okay. Anyway, mga Ka-Gallares, gahapon gahisgot kita no bahin sa update aning COVID-19 nga Delta variant ug hinaot nga daghantag na hibaw-an ug hinaot ug tapod nga ato siyang i-share sa ubang mga katawhan para makabalo sila ug unsa kining Delta variant ug unsay ato mga dapat buhaton para malikayan nato ang Delta variant. Anyway,
ang atuang discussion gahapon naa sa atuang FB page, naa na siya sa atuang YouTube channel sa GCGMH. Pwede ninyo matanaw ug balik and ma-share sa ubang mga katawhan. So karon kay sa gikaingon pa nga ang COVID-19 napagyapon siya hangtod karon og ato gyud kining sa gikaingon pa ang atong new normal nga pagpamuyo is living with COVID-19 ug atong buhaton para dili kita madangpan kining nga sakita sa labi na karon nga grabe kayo ang threat or taas kayo ang kaso sa ato ang COVID-19. So para ma-reminded kita sa mga sintomas ug unsa ang COVID-19 atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, mga Ka-Gallares, kaya ginatong tapuson ang COVID-19 basta magtinabangay kita nga matapos ang COVID-19 or kung dili man, at least atong ma-prevent ang pagka-transmit or ma-prevent nga dili ito tamadangpan ang sakit nga COVID-19. So, unsa may mga angayan natong buhaton para dili kita masakit aning COVID-19? Atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, sa wastong pag-iingat, of course, kaya nato nga matapuson ang COVID-19. Pero unsa may atong pwedeng mabuhat para matapos ang COVID-19 or dili ta madangpan sa COVID-19? Ang pag-obserbar kanunay sa atong mga minimum public health standards sama sa pagsuot sa mask, face shield, physical distance, and then paghugas sa atong kamot kanunay para dili kita madangpan sa COVID-19. Ug kung naana ang bakuna or ikaw na ang nasa priority list sa bakuna, ayaw gyud i-miss ang opportunity nga mabakunahan. Kay dako kay ni siyang tabang nga dili ka madangpan sa grabe nga sakit nga COVID-19. So unsa pa man ato nga pamaagi para mahimong luwas kita sa COVID-19? Atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, huwag ka na munang lumabas ng inyong bahay. Maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod. Kung kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhing may 1 metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, mo katong mga Ka-Gallares, no, kaya gyud tapuson ang COVID-19 basta giingon sa gikaingon pa, mag-observe kita sa minimum public health standards kanunay ug magpabakuna para #bida vaccination. Okay? Duula lang ang inyong LGU para maka-inquire kamo ug kanus-a pwede ma-avail ang bakuna ug naa naman galing ayaw gyud i-miss ang tsansa nga mabakunahan patok sa COVID-19. Ug mga Ka-Gallares, tungod kay nagkataas man ang kaso sa COVID-19, ang atuang outpatient department sa atuang Balay Tambalanan sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital naga-implementar karon sa atuang telemedicine kung saan ang atong gamiton, atong cellphone, computer ug ang strong nga internet connection para magpabiling luwas ang atuang konsultasyon sa atuang OPD. Ug unsa man kining telemedicine? Atong tan-awon kining giya sa atuang telemedicine sa GCGMH.
So mao ka mga Ka-Gallares ang atong giya sa telemedicine sa GCGMH ug akong tagaan og emphasis nga ang atong telemedicine para lamang sa mga non-urgent nga mga consultation. Okay? Non-urgent or kanang dili emergency nga mga consultation. So kung gusto mo nga mo avail sa ato ang telemedicine, dunga lang ang ato ang FB page, makita ninyo dito ang giya sa telemedicine ug bisitaha pod ang atong website na www.gcgmh.gov.ph ug makita ninyo dito ang ato ang QR code ug ang link para makapaschedule kamo og konsulta pinaagi sa ato ang telemedicine. Naka-flash karon sa inyong screen mga Ka-Gallares ang ato ang website, official website sa Gallares nga www.gcgmh.gov.ph ug maopad kini ang ato ang official FB page kung asa ninyo makitaan ang giya or guide sa ato ang telemedicine. Okay? Okay. So karong hapuna ato nang og dinhing dapita ato nang i-reveal ang winner o mga winners, mga swerte nga mga mananaog sa ato ang Brighta Tawhana question of the day gahapon nga mudaog og 100 pesos worth of cellphone load. Congratulations to the following. We have Ma'am Vinis Lyra Tunyakaw Kutamura. Congratulations. We have Ma'am Zisel Aton Augis. And congratulations also to Ma'am Filma Relampagos. Kamo ang Brighta Tawhana. Okay? So, ang taga natay instruction no, congratulations kaninyo and you won 100 pesos worth of cellphone load. Unya, kontak ka lang or message lang kamo sa ato ang GCGMH FB page or kanang naadya sa ato ang screen karon GCGMH official para ma-instructionan kamo og unsaon pag-claim aning ato ang cellphone load. Og mga Ka-Gallares karong adlaw atong sakaan ang ato ang presyo kay mahimo na premyo kay mahimo na kanang 200 pesos worth of cellphone load and natay tulo ka swerte nga viewers karong hapuna nga naay posibilidad nga modaog anang nga mga papremyo kung matubag ninyo ang ato ang Brighta Tawhana question for the day nga atong i-flash sa atong screen. So ang atong pangutana, unsa ka importante ang pag-family planning labaw na karon na aduna kitay pandemya. So akong balikon, unsa ka importante ang pag-family planning labaw na karon nga aduna kitay pandemya. So mga Ka-Gallares, kung kabalo mo sa tubag or kung makabalo mo unya, ini ka magpaminaw sa atong lecture, makabalo mo sa tubag, dong sa ato ang comment section o isulat ang inyong tubag nga gamito ni nga format ha, please gamitan ni nga format nga Healthy Bohol space your answer. Ayaw gid kalimot nga gamiton ang format nga Healthy Bohol space your answer. And one person, one answer only. Okay? One person, one answer only. And winners are randomly selected. Ug atong i-announce ang ato ang mga swerte nga mananaog ugma pohon na pod sa next episode nato sa ato ang Healthy Bohol. So kung unsa pa inyong gihulat, kung kabalo mo sa tubag, dong dayon sa atong comment section o isulat ang inyong tubag. O kung galing naamoy pangutana para sa atong resource speaker karong hapuna, isulat sa gana sa ato ang comment section. Sa akong balikon, nadiha karon atong pangutana, unsa ka importante ang pag-family planning labaw na karon na aduna kitay pandemya. Okay mga Ka-Gallares, aning dapita di ba makapangutana ta nganong gi-appeal man nato ang family planning sa panahon sa COVID-19. Kay wala ba mo matingala kay sa gikaingon pa kani bitong naay mga joke karon sa social media nga gi-encourage man ka ang social or physical distancing. Pero apan nakataas man noon ang kaso sa mga nangabuntis. O di ba? Kaya nganong halang ni saka ang kaso or mas daghan ang mga buntis for the first time karong panahon sa pandemya. Kung na magaling tuod, physical or social distancing. Pero unsa man, importante pa ba ang family planning karong pandemic? Kana, uban pa pagatubagon sa atong consultant, sa atong OB-GYN department or OB-GYN department sa GCGMH. Ladies and gentlemen, Dr. Geve Mariae,
Cloma-Tagapolot. Hello, Doktora! Mayong hapon. Hi, Mark. Mayong hapon. Okay, Doc. Salamat kayo no sa pagsanong sa atong imbitasyon nga mahimong resource speaker nato bahin aning family planning. Unya, Doc. Yes. Yes, tinuod Mark. bagyod nga daghan ang daghan gihapong mga buntis karong panahon sa pandemya. Yes, Mark. Daghan yung kaayo and mauna nga ganahan nimo lecture about family planning para ma-prevent nato ang pagdaghan sad sa ato ang mga bata karon nga panahon nga naglisod ta diri sa ato ang pamilya. Okay, Doc. So tell us more about it and take it away. Yes. I'm going to talk about family planning. So why is it necessary to have family planning? So our goal is to control the number of children in the family so as to improve the quality of life. So family planning has benefits to the mother. So the mother can now provide love and attention to the husband, regain her health after delivery. She can work and help the husband earn a living and participate in community activities. So this does not only benefits to the mother, but also for the husband, the children, and the family as a whole. So family planning prevents pregnancy in young mothers, in high-risk mothers, and prevent unwanted pregnancies. Especially these days that we are having pandemic, we are in need of financial assistance. So we don't want any unwanted pregnancies. So family planning has two methods. We have the temporary and the permanent methods. Under temporary methods, we have the traditional methods, the natural family planning, and the artificial family planning method. So for the traditional method, we have the withdrawal. We all know about it. Um, the man completely removes his penis from the vagina and away from the external genitalia of the female partner before he ejaculates. So, how reliable is this? If used consistently and correctly, the failure rate is only 4%. But in real life, we know that this is not possible. It's 22 out of 100 people in real life gets pregnant every year, or 1 in 5 patients. So withdrawal method is only effective for those who are whose partner is able to control or able to follow the instructions of the withdrawal period method. So under the natural family planning method, we have the calendar or the rhythm method, the basal body temperature, and the lactational amenorrhea. So I will discuss each of these family planning methods later. And also, we have the artificial methods. We have the barrier, the hormonal, and the IUD method. For the barrier, we have the condom, we have the diaphragm, and the cervical cap. And for hormonal, we have pills, the progesterone only, subdermal implants, and the injectables. We also have IUDs. So what is a calendar method? So we are going to record the menstrual cycles for the past 6 months. So we are going to note your shortest cycle and the longest cycle. So if your shortest cycle, for example, is 23, we are going to subtract that
subtract 18, which is constant, from 23, and in this example, we have 23 minus 18 is 5. So for your longest cycle, for example, if it is 36, then we're going to deduct 11, which is also constant, which 36 minus 11 is 25. So your fertile period is on day 5 to 25. So if you are planning that if you don't want any pregnancy to occur these days, then you should have a backup method whenever you are having sexual intercourse during your fertile period. So you are fertile, in this example, you are fertile from day 5 to 25. That is basing on the LMP as, or the last menstrual period, as day 1. Okay, that's for the calendar method. We also have another method of contraception. We have the lactational amenorrhea method. This is created to allow women to safely rely on breastfeeding as a family planning. So, what are the prerequisites of lactational amenorrhea method? The mother should have amenorrhea. She should be fully breastfeeding, and the baby is less than 6 months old. Here, there is elevated prolactin levels, thus there is reduction of gonadotropin-releasing hormone from the hypothalamus during lactation or nagpadede, thereby suppressing ovulation. So that's all for the lamb. We have also another artificial methods like the hormonal methods. First, we have the combination oral contraceptives. Why the term combined oral contraceptives? Because there is a combination of estrogen and progesterone. When do we start the COCs? We will start on the first 5 days of menstruation. So COCs are good for those who are not breastfeeding. So, and also it is very good for those who don't have any cardiovascular problem. So we also have another kind of pill, which is the progestin only pill. This is usually given to the mothers who are able to breastfeed, and it is given 6 weeks postpartum if the patient or the mother is breastfeeding. And if the mother is not anymore breastfeeding, COCs or the combined oral contraceptives now can be used and can be started 3 weeks postpartum. So, POPs also, progestin only pill, can be started within 7 days after abortion. Why is it that we give POPs very early when the patient has an abortion? Why after 3 weeks and 6 weeks when the patient is postpartum, and now when we have abortion, it is given within 7 days? It is because after abortion, ovulation will start early, usually within 14 days after abortion. So that's why we give pills within 7 days after abortion. So POPs are also an option for older women and also used in those with cardiovascular problem. And POP should not be given or should not be taken more than 3 hours late. Otherwise, another backup method should be used in the next 48 hours. So, another artificial method that we use is the progestin-only subdermal implant. It is a tiny tube about the size of a matchstick that goes under the skin of upper arm. So we can see here in the picture. And this releases a small amount of progestin to stop the ovaries from ovulating. And it also makes the mucus in the cervix too thick for sperm to get through.
So this provides effectiveness for up to 3 years. So it is also more convenient, it is highly effective, and can be removed anytime. After removal, couples will have to wait at least 18 months before getting pregnant again, or some even may be pregnant earlier, but usually there is really a lapse of about 18 months before you get pregnant again. So we have another artificial method. We have the intrauterine device or the IUD. We have two kinds of copper IUD. We have the two kinds of IUD. We have the copper IUD and the hormone-containing IUD. So this is the hormone IUD, and this is the copper IUD. So this is the copper here. Okay, so copper IUD protects against pregnancy between 5 to 10 years, depending on the type used. It is wrapped in thin copper wire that's toxic to the sperm. So this keeps a fertilized egg from implanting in the uterus. And we give this in GCGMH to our patients who are postpartum. And another kind of IUD is the hormonal IUD. This prevents pregnancy by making the mucus in the cervical canal too thick for the sperm to get through and preventing a fertilized egg from attaching to the lining of the uterus. This works for 3 to 5 years depending on the brand. So that's all for the permanent method. Let's go to the temporary method, and let's go to the permanent methods. Um, the permanent methods are directed to both the male and the female. For the male, we have vasectomy. There is that surgical cutting and sealing of part of each vas deferens, thus keeping sperm out of the semen. So after vasectomy, the couple should use another method of contraception like OCPs or condoms for a span of about 3 months to be sure that pregnancy will not occur or the sperm is already absent in the ejaculate. There are two methods of vasectomy. We have the conventional and the no scalpel vasectomy. Here in conventional vasectomy, the incision is made on the side of the scrotum. Here, there is an incision on the side of the scrotum, and then this, and also until they reach the vas deferens. So for the no scalpel vasectomy, the vas deferens are held with a clamp on this part from outside the scrotum, and an instrument is used to make a small hole in the scrotum for access to the ducts, and this has less pain and it has less bleeding, and the small hole will not be sutured. It will just be left there to heal by secondary healing. So no scalpel vasectomy is done quickly and compared to the conventional method. So after vasectomy, one can still ejaculate, of course, and produce sperm, but the body reabsorbs the sperm and it never reaches the semen. So for female sterilization, we do the tubal ligation. So the fallopian tubes are cut here. We cut, tied, and blocked to permanently prevent pregnancy. Incidence of failure of tubal ligation is 1 out of 100 women. So 1 out of 100 women will get pregnant in the first year after the procedure due to recanalization.
So we have three methods of tubal ligation. We have the mini-lap, the laparotomy, and the laparoscopy. So mini-lap is less invasive. We usually do it in Ka-Gallares. We just use local anesthesia, and it has a smaller incision. Laparotomy, on the other hand, has a bigger incision, so it is more cumbersome to the patient. And the third method, which is the laparoscopy, will use fiber optic device inserted into the abdominal wall. It is not yet available in our setting in Ka-Gallares. So that's all for my lecture about family planning. And if you would like to ask about vaccination for pregnant women, it is now encouraged by the Society of Obstetrics and Gynecology that all pregnant patients should be vaccinated regardless of the age of gestation. So the drive is being published now that vaccination should be given to all pregnant women regardless of the age of gestation. Okay. And we also would like to inform everyone that we do bilateral tubal ligation monthly prior to the pandemic. But due to the cancellation of our elective operations in Ka-Gallares, so we placed the bilateral tubal ligation activity is now put on hold. But we will surely bring back this outreach, or we reach out to those women who would like to have the family planning method through bilateral tubal ligation, maybe after the pandemic. So to all our employees, we have starter doses in our clinic. If you wish to avail of the starter doses of the pills, the COCs or the POPs, it is available in our clinic. You may contact Ma'am Ann Cinco, or you can directly text me or call me, where we shall meet and give you the starter dose. So we also give free insertion of subdermal implants for our admitted patients and to all our employees who wish to have this subdermal implant as their family planning method. Okay, thank you and good day to everyone. Yes, Doktora. Thank you kayo, Doktora, no, for that talk. And kaba unya kanang na may mga pipila ka pangutana ang ato ang mga audience karon, Dok. Unya actually ang unang pangutana, Dok, murag natubag na gyud nimo no katong bahin sa katong contraindication ba, Doktora, ang family planning sa pagpabakuna. Pero I think imo nang gikasulti nga gi-encourage nga magpabakuna. Sakto ba, Doktora? Yes, Mark. There is no particular age of gestation as long as the patient is willing to have the vaccination and she has no contraindication for vaccination, then she can get the vaccine. Okay. So thank you na, Dok. No, unya kung mga mommies og nagyud mo og dili pa mo kampante, pwede gyud mo makigstorya sa inyuhang OB-GYN para magaidan mo og tarong before magpabakuna sa kaning sa COVID-19 kay karon naman ta sa taliwala sa pandemya. Unya gika-mention po ni Doc ganina kadtong sa pag-avail sa mga family planning karon nga naay pandemic nga katong giingon sa gikaingon pa ni Doc nga katong ato ang katong sa atuang sterilization or katong sa ato pang binisaya nga pagkuan kana magpalaygit nga kuan nya wala pa siya, dili pa siya available karon kay giundang pa man ang ato ang mga elective nga mga operations.
Pero katong tumada nga kuan nga family planning method, available siya, Doc, tama? Yes, available, Mark. They can just get it from Ma'am Ann or from me or anybody involved in the family planning program in our institution. Okay, so sakto kay no nya, pwede ra gyud ta mga Ka-Gallares nga motawag sa ato ang linya sa or atong telepono diha sa GCGMH and then magpa-connect sa ato ang family planning or nang putay telemedicine just in kaso o gusto ta magpa-konsulta. Okay, kani Doc, ganahan ko ani nga pangutana sa isa sa ato ang mga live audience karon no. Unya para sa ato mga audience og namoy pangutana isulat lang sa ato ang comment section or pwede rin po mo PM kung maulaw mo musulat. Pero kani ako gini siyang ipangutanan ni Doc, naaba Joy pinaka-epektibo na family planning method? Family planning methods would be given kung asa kahiyang, which is better, which is good for you. Like if you are a postpartum woman, you cannot get the COC, but you should be given the POP or the progesterone-only pill. So all our family planning methods are effective. That would depend on the person or the recipient. So if you want some advice, you can approach anybody of us that are involved in the family planning program in our institution. Or anybody in the OB/GYN department. You can approach the residents if you want. Okay. Sakto kay Doc, kay timely kay ba kay kana bitaw nga uban yung unsang gyud pinaka-epektibo ang kanibang kay sige kay ngun pa na pay abstinence pero I mean, let's be realistic. But imposible maging ang abstinence. Sa labi na karon kung mag-lockdown manggaling kay wala magilay mabuhat ang uban. So mo na siyang napantay natay mga temporary and then napoy mga permanent methods pero sa gikaingon pa ni Doc mga Ka-Gallares depende sa sitwasyon o depende pud sa choice sa person or sa mama nga mo avail sa family planning method. So mo na siya sa gikaingon pa ni Doc, epektibo siya basta appropriate siya sa mama nga mag-avail sa family. Okay. So Doc, anya, napatay ka ng dugang nga pangutana, Doc, no? Kanimrag technical, kining pangutanahan ni sa usa na to ka viewer. Unsa nang gonadotropin releasing hormone? Kana siya, Mark, hormone na siya nga mo intervene about sa ato ang pag-release og hormone para sa ovulation. So, technical naman na siya kaayo, pero kana siya involved na siya sa process of ovulation. Okay. So, takibaw no kung sa po yung tumong sa pagpangutana pero kadto siya mga mami involved siya sa process of ovulation in which kanang mag-release og egg. Yes. Ang ovaryo. Yes. Mag-release og egg ang ovary. Okay, so mao to siya mga mamis no nya kay sa labi karon sa panahon sa pandemic nga di natin usahay nga mga rare nga cases or rare pa ba ni nga mga anak og Enero unya mo balik og Disyembre. So again di ba natay gikaingon pa nga kaning nga kana bitaw atong i-avoid para dili malaspag si mama kanang too close, too young, too old, too sickly. Amoy kasagaran nga makaangin nga nung masakit si mami. Mao nang dapat nadyo tay sakto nga family planning para maplano ang pamilya sa gidaghanon ug sa makaya nga buhion at the same time na ay quality life dili lang ang parents kundi ang entire family. Unya Doc na okay, kaning nga take it away. Kaning nga pangutana Doc. Katong imong giingon bitaw Doc nga subdermal implant amo lang ba pangutana? Libre Doc or free? Libre na diri sa to ang institution diha sa Gallares. Very much free and they can just approach Ma'am Ann or anybody in the family program of our hospital. Okay. So thank you Endo. I hope klaro to sa tanan nga atong subdermal implant walay
bayad. So absolutely free. Tawagi lang ang ato ang mga miyembro sa Family Planning Committee para kung gusto mong maka-avail ana nga serbisyo kaning subdermal implant nga itusok diri dapita. Tama ba? Yes. It was in my lecture the picture. Yes. Okay. So, Doc, before we let you go, any message para sa ato ang mga mommies nga gusto mo avail og family planning o katong mga gaduha-duha nga mag-family planning? Yes, we encourage everyone, those who are willing to have the family planning method. So we would like to encourage them to approach us or anybody among the health personnel who are experts on family planning. So if you are available anytime, you can approach us. So we can talk about what is the appropriate contraceptive method for you, because not everyone is being given to such particular method. So that's all. And what else? What? Okay. And on that note, mga Ka-Gallares, daghan kayong salamat sa atong resource speaker karong hapuna, Doktora Geve Mariae, Cloma-Tagapolot. Okay. Thank you, Doctor. Welcome. You're welcome, Mark. You're welcome. It's my pleasure. Thank you, Mark. Okay, there you go, mga Ka-Gallares. O kabalo na mo sa tubag sa atong pangutana sa atong Barayta Tawhana question for the day. Atong i-flash balik sa atong screen. Ang atong Barayta Tawhana question, unsa ka importante ang pag-family planning labaw na karon na aduna kitay pandemya? Kung kabalo ka sa tubag, dong sa ato ang comment section ug sunda ang format nga Healthy Bohol space your answer. Kay kung sakto imong tubag og ikaw ang mapilian, na kay chance ang mudaog og 200 pesos worth of cellphone load and natay tulo ka viewers nga posibleng swerte nga mananaog sa ato ang challenge. So atong basahon karon ang mga comments gikan sa ato ang mga live viewers. We have from Sir Teotimo Sarabia, Healthy Bohol, labing importante. Si Sir na gid mismo ang ingon, labing importante. Yes, para maplano og tarong ang pamilya. We also have from Ma'am Daisy Laborte. Importante ang pag-family planning para makaatiman ka og maayo sa imong anak ug makahatag ka sa insaktong pagkaon nga makahatag sa sakto pag-eskwela. Wow, this is very true to life. Kay of course, quality of life ang mahatag nimo kung sakto ang kadaghanon ug sakto ang spacing sa imuhang pagpanganak. We also have from Ma'am Gemma Gina Cabajo. Good afternoon. Thank you so much, ma'am, for joining us. We also have Ma'am Pia Fabicon, who is joining us this afternoon. Salamat, Ma'am Pia. We also have Ma'am Feby Nimenso. Good afternoon to ma'am, and thank you for joining. We also have from Engineer Von Froilan. Happy National Hospital Week. God bless us all and keep us all safe. Yes, mo ginatong ginaampo sa kanunay nga safe unta ta sa labi na karon nila threat sa Delta variant. We have from Ma'am Letty Digao. Good afternoon, everyone. Keep safe. Yes, kani yung safety ang atong gi-after karon mga panahuna. We have from Ma'am Minyat Bacolod. Good afternoon, everyone. Let's thank you, Ma'am Minyat, for encouraging our Ka-Gallares to watch Healthy Bohol. We also have Ma'am Grace. Thank you for joining us. Hi, ma'am. And thank you for si Ma'am Grace, our Chief Administrative Officer, and of course, the in charge for this year's Hospital Week celebration. Okay, mga Ka-Gallares, if kabalo mo sa tubag, you are given until 11:59 tonight. Sa labi natong wala ka join sa ato ang live streaming karon nga tubagon ang atong Barayta Tawhana question for the day for you to win 200 pesos worth of cellphone load and 3 lucky winners for this episode. And of course, the winners will be announced tomorrow. Maunang ako mong imbitahon, mga Ka-Gallares, sa ato ang third installment sa ato ang Hospital Week special episode sa Healthy Bohol. Magahisgot kita og mapuhon og CPR or cardiopulmonary resuscitation or basic life support.
kay simbako-simbako ug naay atakihon sa kasing-kasing unsay angay buhaton ug daray malipong ugahat unsaon pag-check, unsaon nato pag-assess ug ubanan kita og mapuhon sa isa sa ato ang BLS trainer sa GCGMH nga si Sir Christian Canayasos ug mapuhon alas 2 sa hapon para sa ato ang CPR. So mao na siya og kadong mao na siya to ang last sa special episode nato sa Healthy Bohol. So again, kung kabalo mo sa tubag sa atong question for the day, isulat ka na sa atong comment section kay basin og kamo ang atong mananaog. Okay? Anyway, mga Ka-Gallares, and at this point, atong pasalamatan sa pagbalik ang ato ang Hospital Operations and Patient Support Service for organizing our hospital week, and of course for the entire for all the hospital activities for the rest of the year. Kay ilahaman sila may in charge for the entire year, and of course our HOPS is headed by our Chief Administrative Officer, Ma'am Grace Galieto. Thank you also to our Medical Center Chief, Dr. Mutia Kismet Tirol Macuno, for supporting all our hospital activities, and our Public Health Unit headed by Dr. Wilnelia Kausing, our nursing service headed by our Chief Nursing Officer, Ma'am Tita Araneta, and shout out also to our IT section headed by Sir Pupi Azarcon. Thank you so much. Thank you so much for making our virtual activities a resounding success, and of course other activities sa atuang hospital. Ug mao kato mga Ka-Gallares ang atuang episode sa Healthy Bohol 2021 Special Edition Day 2. O ako nagaingon live diri sa GCGMH. So Gallares, so kind. O ako si Mark Sarigumba nga nagaingon kay nalungod kay na pa may COVID-19. Let us be the solution. Thank you. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19!